Sunod-sunod akong mga manok ko. Naray lang itlog eh. Gikaon. Ngaon na sila. Ilan lang tuhikon, kabantay mo sa akong kuan ganina, sableg, hurot na no. Gikaon da. Ya, ato day ang pakanon sila dre sa pod. Nananay ng itlog. Awa. Naghanag itlog. Naaron mo itlog pag sila pag-ayo inig. Around 9 AM. Kani nga iti is kanang dugay na nino gikan sa compost nang anto gamay. Na. Niibutang na to ang ato ang saging. Lakatan. Hopefully mabuhi ni. No? Guys, magpakaon ta sa tong manok no. May buntag tanan na ata dire sa ato ang backyard. So pakanon ni ato ang mga chicken dire. Alang. Ato aning. Yay. So kaya na mga ato ang manokis, no? Then ato ta sa ato ang mga layers o ato ang mga piso. Let's go. Kayo giko ninyo magpakaon tas ato ang mga kuan layers o ato ang mga kuan dire piso. Aray, nagpaabot ni sila sa bligan ato ha. So kaya nga no. Nga na sila diya. Sabligan lang ba no? Ganahan na sila mausahay ng anak mong paagi pagpakaon. Sablig-sablig ba? Ano siya? Usa ta mo proceed sa kuan arte adto sa tas piso. Unahan na tong piso pakaon. Ato ta sa atong grower. So ari sa ta dire. Kuha na to ilahang kananan. Piyaw na popcorn. Oy. Samad mo, sakit na ba ka na? Kuha na to ilahang kananan. Duha. Ipanggutom na ni ang ato ang piso. Up. May nakanindot ani atong gigamit nga kuan guys, kay dali ra kay siya limpyuhan tungod kay disassemble siya. Dali ra pud kay ibalik. So ngay iman gid malikayan maithan ang sasod, so dali kay nato siya limpyuhan no. Atong butangan og feeds, atong bahinon kay daghan mo sila god. Para makakaon gyud tanan, importante no nga daghan ang inyong pedirir no. Ratio anay kay sakua 10:1 usa ka pedirir na po ka manok. Makwintar na ninyo para makakaon sila tanan. Ano atong chores perme kung maaritas manukan kaon tag sugod. So guys, pakanon na nato sila. Pero di mag-ilog butangan di are. Kina mga on na to mga manok. Ang uban o kita sa pikas nga naana. So kung gamay ra gid inyong pakananan na posibilidad uban di makakaon. So kung gigamit upat ka buok no. Kana sila napa didto makakaon gid sila tanan no. Gibitay re no. Muna ni sila ron ang ato ang mga kuan
pullet, no? Saka ayun, natirahan na nila to sila Coraisa. So next week is ato na ni silang ibalhin sa ilahang dito sa grower gyud, no? Atong ranging area, no? Pero di pa na to sila i-range. I-range nila ako after 3 weeks pa gikan pag inject sa Coraisa nato, no? So mana ni sila. Nya mo proceed ta sa ato ang kuan, sa ato ang layer dito sa ubos, no? Atong pakanon pod. So before ta sa ta mo pakaon sa ato ang mga layers, ato na lang paimnon og apil ang andaman og pa tubig ang ato ang pulit. Timpla og atubi ro, no, buntag atubi. Ang naka problema lang ni tubig guys, no, gahi kayo i-dissolve, no? Bati kay gahi kasi i-dissolve. May tag pangitaan nagpaagi sa gahimoan eh. Pero ma-dissolve ra noon siya kung inyong kinamuton. Kasi na ihatag sa ako ang mga piso dito. Gikaon. Ngao na sila. Ilan lang tuhikon, kabantay mo sa akong kuan kanina gi sableg o nahurot na no. Gikaon da. Nya ato day ang pakanon sila dre sa pod. Nananay ng itlog. Awa. Naghanag itlog. Naaron mo itlog gina sila pag ayo inig. Around 9 AM, no? So, ana ay. Sang lawgan sila. So, naadre kaning mga salin nila, guys. Na kanang wa nahurot gabi ba. Among style ang isabuag po dire, makaon ni nila man. Ganahan sila dire Kanor na nila. No, kanor na to nila. Para mabutangan na to og bag-ong feeds. Taga na po ng itlog. Then kanipod. Noktok sila ito sa gawas. Ginahan sila god. Nagantanan ay. Kita na ninyo. So yung ana atong routine dere guys, no? Simple ra kaayo. Bawal nis maarte kaya nay daghang ite. Happy farming tanan. Bumalik na pod may unya kay adlaw rong Domingo. Dere, no? Sayos buntag. Saka midrig sayo. Itong mga ko Andrea. Di na to sila pahotdan kay mga layers nato, no? So ana lang. Kay ukaya lang po ninyo. Dire. Para di mag-stack sa kuan, stack up sa sud. Na. Ini pod. Uniti lang ubos kay matangtang ra ba ni siya. No? Ana. Hatag na lang tag tubig. Tubi. Tubi maron. Pareha rin sila gamit vitamin sa ato ang mga kuan. Pulit, no? Painom na po natog tubig, guys, no? Sila. Then, ining manok usa ni gawas dere tong pasudlon. So, mangulikta tag itlog gihapon, no? Atong routine dere. Kuan tanay kay collect nini kung namoy makit-an, no? Para dili mabuak. Excuse. Kuas itlog na to, guys, oy. Oh. Dago kayo, biyag. Kuha taron. Tanawon pud to natong sa ubos kay basig naapa ditoy
ni itlog kay mudumdum guning manok. Mudumdum ni sila. Dari ay. Luman mo pataka magaglumlum kumao. Dari ay. Nakabuok nyo dia usara. Irid. Duha man. Nagantong collection run dadonis kuan toli kani atong itlog sold out na ni. Ako na ning ikuan sa akong mga suki no. Ihatod sila Mama Mayda dire ngano man ka ay naglumlumi yung itlog. May itlog ka pa dong. So kakuha tag mga 15 siguro ni kabuok. Muwa ko na sayap. Nya tutong atuon dito sa ubos guys kay basig naapay ni kuan dito ni itlog atong ako ang nakitaan gahapon nga murag gara nila ba atong tan-awon nagda akong itlog oh. Awan to dito og sig na ay ni itlog lain ba dira am to nako kit ay nasa corner kanang nailubi diha to siya nako nakitaan gahapon ang 22 ka itlog no kahapon diri wala na ana kay ako magibungkag so mangita na po to sila kuan naa magud ni siya kaning lukay ba kana ni cover ni siya diane sa corner diha oh daghan kaayo nakitaan tong nakakita sa tong vlog sa previous vlog na to no diha to kahapon lato mga warrior mga kusga na to nga mga iglier machine no. So balik sa kusbabaw kay mga pita no. Mga pita kay nami kay Kapidres Bukid no. Sunod-sunod akong mga manok ko. Naray lang itlog ay. Plus babaw. Ito sa ning pakanon siguro ang kuan. Bisaya dire native. Ato sa naibutang kamera dire og ang atong egg nga collect. Na tong naban ni ikakuyaw. Di na niya hilabtang itlog ha. Na lang. So kaon na ato ang basilan no. Lahos na dito sa ato ang sa babaw kay lami kayo ang kapiron no. Na si Ador saba na anak gina siya saba gina siya so humana sa tong chores kolektas itlog pagkaon sa manok lagi pa anak nako palig sa update dire be na lang kaya ram guro so syempre mga pinataan init kay natong kape bag-o gina siyang brood. So guys, man natag pangapi. So atong sunod buhaton ron kay Numdum atong gibisita ato last week sa kuan. Naga si Serval, shout out gitagaan mi ato og lakatan no. Thank you kay sa lakatan. So na diri among gitanom. Kuyog na ko si Aiki no atong manager ba. Ato la sa pong pabagwalon panagsan atong manager. Tara, na dito si Aiki. Tanom nagsugod sa lakatan. Oh, dire na maibutang. Naraay kani mao na sila. Hatag ni sir niya nakabangag na si Aiki dire oh. Lawom nagbangag. Oy. Tanaw nami na naibangag butangan atog iti. Kani nga iti is kanang dugay na nino gikan sa compost nang anto gamay. Oh na. Niibutang na to ang ato ang saging lakatan. Hopefully mabuhi ni. No? Itong lakatan. Niti ko na kay na tungtungan og apilang bato. Anak ra. Itong fertilizer niya no. Na lang. Kuha na siya kanang uga na nga iti. Dugay na ba?
tambak dito sa among compost pile. Na lang niya ato ning kuanan, surbaran og mutubo ba ni siya kasi makakaon ta ni ugma. Og saging. Ana lang. Thank you so much Sir Bal. Amo na natanom diri imong gihatag nga saging. Ato ning i-monitor dai guys no. Kung mutubo ba ni siya. Tanom na to guys, another punuan. Kuan sagbot kay mukaon na nutrients sa kapil. Ana lang. Daog na dayon. Simple kayo nya tanom tanig mga kuan ka buok. 400 lang sa daog na. Itong buburan ani para ihang vitamins and minerals. Ato na silang i-monitor apel nito sa itong vlog. No? Update ba? Mabuhi ba gini siya. No? Lingaw. Ang manok ka na deres kilid nako. Diha mo nang coral deres gawas. So ang last nga puno ari na to ibutang sa kilid dapit gid sa manukan pero ang manukan dito ay naglakaw-lakaw nga D109 sa dominant. While nagbangag sa iki dire nya mao na ang kitapusang punuan nga among itanom. Na pa toy gamay kay kami kahiba kung sakto ba ni among gibuhat no sa mga pro diha pero comment lang kung naay mga sayop kay atong i-correct. No, di ba kay? Mana? Comment lang. So nata dire sa atong manukan gihapon no gikan ta nagpakaon, nagtanom atong ang kuan, nagtanom atong saging karon namutong ta dire sa butong ni Ante. Shout out Ante, nanguha mig butong dire. Ya, kuyog nako dire naay marites do kabuk manok. Nag-range na sila. Hawa na kay dire guys no. Nahawa na gid siya. Pwede na may mag-camping balik diring Ador. Pohon. Mag-ari may matog. Magbutang tag-tarp dire nya. Possible natay mga project dire pohon kay tungod sa daghan ang order na to og mga RTL no. So magpapuno ta og brooder pohon dire ni pahimo ta ni Boss Rode. Di ana ay kanang nasa akong loyo kana himuon ta ng brooding area kana may payag diha para magamit anato mo na ato ang plano pohon no nya atong grower i-expand nato no kay mabay batch man siguro kalayan ta mapaatopan nato di ari gamay sa loyo lang ni arrange lang gihapon sila dire no nya ato lang buwagon og green net no green net lang kay nakakoral naman di na makasud ang iro dire no mga manok na sa kong loyo mao ni amo ang lingaw basta weekend nya ari mes manuka no tambay rami dire sa bukid peaceful walay signal dire no sinsa sa uban nga katong nag-inquire na to nga di ang atong automation mo reply ninyo kay naata dire sa bukid gabiin ako makapang-reply no pohon no happy farming tanan og maayong adlaw. So mao na ang ato ang butong giandam na no ante nanguha mig butong dire